Pila may bayad magpatupi? 30. Ang magpabalbas? Balbas, 10 lang. Jis lang raban niya akong kwarta. Abay, balbasin lang ang akong ulo. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Dahil nga nung dugay man akong order, pila man day kabukin yung cook din he. Ay, sorry ma'am. Laman may cook. Pepsi lang. Hello, Love Radio? Hello sir, pwede mo request? Okay, what song? Nilang mama, papa, akong iyaan, uyuan, mga igagaw, mga silingan, ug mga igsuon ako. Kailangan ba i-memorize yan? Why mo lihok? Raid kini! Itaas ang kamot! Sir, unsa man sir? Sa wala o sa tuo? Kailangan ba i-memorize yan? Oops! Kadyot lang! Plitin ako nung Nga nung 5 raman ni Day, nga City 50 man ang plite. Ingon man sa radyo nung 5 ra daw pliti. Adi sa radyo sakay. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Noy, mga pila may patak sa metro Simon Taxi padong sa airport. Ikaw raw sa miss? Nga no, di ka mauban. Kailangan ba i-memorize yan? Guys! Jesus! May pagpapatay na lang ko ini! Di na yung pumusap! Mahintay na kahintag! Uy! Di na yung pumisag tapis pagkati na yung no! Bisag labi! Nagbuwag mo sa imong uyab? Uy! Sakit king ako gipon! Kailangan ba i-memorize yan? Noy, kita imong cellphone. Kita gyud Day kay open line man. Unsa na? 3210? Dili Day oy, tintin. Kailangan mo i-memorize yan. Mrs, kinahanglan gyud simintohon ang tiil sa imong anak. Pila ka kasako ang kinahanglan nundok? Mama, pagkaulaw raman ka, oy, sa gulang pa man nagbalas. Mari, nausa man ning son-in-law nga pila na katuig walay klarong trabaho. Unsaon, siya man good na kaay siya. Shy good nga tabian man kay na. Siya'y lagi. Siya'y tiglaba, siya'y tiglungag, siya'y tiglimpyo. Okay, Pedro. Spell horse. Horse, ma'am? Yes, horse. Capital H, letter O. Faster! Ma'am? Hiya, tiginig, hiya, tiginig. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Tais, mga os na tags paniod dos, tais. Ay anak, kapila ka naman nako ingnan nga og may istorya ka ayaw yun mo tangig es. Ay yun na pa. Unsa may atong sudan. Aw, gina mo. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Inday, manglakaw na miniser mo. Ilak ang gate ug puntahan. Pagluto daan para sa paniudto. Paglaba, kay gatampak ng mga bulingon. At di man po ang mga hinayhay, unya paligoy ang iroon niya pagkana. Hugasin po ang mga hugasan. Unya ang sag pasinawahang kay lain na tanawon. Kahuman ang mga orchids at timan na unya, pwede na kang pahuway. Samtang gapahuway ka, ilisi ang magkurtina o puha si Junjun sa eskwelahan. Kailangan ba i-memorize yan? Dok, mingawa, Dres Mental Hospital, oy. Mong nakahuna-huna ako nga. Akong sulat pa na akong kaugalingon. O niya, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surad si Mana pa man ako madawat. Han, di mahal jud ko nimo. Oh, siyempre. Asawa gud ka. Malipayon ka ba na ako? Oy, asawa gud ka. Basin gibinuangan ra ko nimo. Siyempre, asawa man ta ka. Kailangan ba i-memorize yan? Hala, Manila na ra ba ni?
Unsa kay tagahog sa dagom, no? Yun na pa. Tao po! Tao po! Anong sa atin, Day? Mayroon kayong dagim? Meron. Ano man ang sa iyo? Gagmi o dagki? Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ayo, tagpila ang inyong candy. Tagpiso. Sa TV lagi, tag 50 ra. Sa TV palit. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Eliang, mananotag sini? Unya, dili ka manghilabot. Dili, oy. Dili ka manghalok. Dili lagi. Dili ka manghikap. More pa, dili lagi. Ay, di na lang tamanan oy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Nay, mamailihan ko spikas baryo na ibe. Ay, pagpuyo anak, delikado kay ng lugar. Mga seminaryan man ako mga kuyog nay. Kay seminaryan, kumpiyansa kay ka. Si tatay day nimo, obispo man na. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Lisensya nimo, palihog. Sir, usa may saan ako, sir. Gaparking na ko diri. Gahasard man ko, kada mo gipaabot. Nga nung wamang kay helmet. Ha? Mag-helmet ang mag-drive ng taxi? Kailangan ba i-memorize yan? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Usa ka adlaw niya na mga higala didto sa hospital adunay tiguwang kamatyonon. Unya iyang gipatawag ang iyahang tanang mga apo. Mga apo, hapik na gud ko mamatay. Pipilahan na lang kagutlo mo panaw na ko ngadto sa laing kalibutan. Ayaw pag-ingana, lo. Dili pag mamatay, lo. Mas maayo pa, lo. Moinom ka og gatas aron malagsit ang imong lawas. At dili ko kay luod. Itlog lo, para mas mubas kog imong lawas. Dili sab ko kay ngilingig. Mas maayo pa lo. Chicks lo. Suwaya. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Nay, tinuod ba nga ang first love never die? Tinuod na anak. Kay si papa nimo, first love na ko na. Hantod karon. Buhi pang animal. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Dok, depressed kay ko ba? Sukad bilakaw akong asawa sa abroad? Di, mangko katog? Ada, dali ra kayo na. Ha, di ay irisitan ako nimo. Ha? Pyramid 500. Asa man ni paliton? Pila magyud ni ka bisis tumaron? Unsa magyud ay ning pyramid 500, Dok? Ada, tirahe imong mid bayarig 500. Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Unsa man yung toothpick nato diri oy? Kadali bang nahurot? Niya tong isa ka semana lang gani ko ni palit. Karon hurot na. Ikaw bitoy. Nganong hurot naman yung toothpick diri? Ambot lang tay. Kaya ako'y mo gamit, ako mangiuli. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Honong diri, honong. Dakop ni, ha? Unsa may sayop nako, sir? Overspeeding ka. Professional driver ka ba? Yes, sir. Be. Unsa ang primera, be? Ingon ani, sir. Ang segunda. Ingon ani, sir. Ang tersera. Ingon ani, sir. Onya, ang kwarta. Naas ilalom sa lisensya, sir. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ako magpa-under sa akong asawa. Wakyap eh. Magpa-under ko sa akong asawa nga ako may hari sa mong panimalay. Never kong magpa-under sa akong asawa, pre. Onyate, unsa man tong ganihang akong nadungog sa to mga silingan nga gisinggitan kag kuno sa imong asawa. Singgitan bitaw ko. Ingon na ang asawa nga paglong ag dado. Tubagon ko pa bitaw, pre. Tubagon ko pa bitaw. Singgit po. Unsa man imong gisinggit, pre? Olat sa ko diha. Kay nang laba pa ko. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Oops!
Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Dok, magpa-check up unta ko kung unsa ang kong sakit. Ala, sige, ubo. Isa pa gyud, isa pa. Nala, sige, isa pa gyud, isa pa. Unsa akong sakit, Dok? Obo. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Han, unsa gani imong horoscope? Unsa gani ng horoscope, Han? Kuanhan ba kanang kapalaran mo na siyang horoscope? Para sa ako, akong horoscope, Cancer. Muna na siya akong kapalaran. Mao day na siya horoscope. Cancer day imuha, Han. Ako abaya kay Almoranas. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Kalami sa sweet music, no? Ayaw kong ipita. Unsa man ang gabukol? Flashlight na. Naapalaki ka nga nabukol. Unsa man na? Battery na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Zero na po ko sa test. Manguko ka. Balo kung sa ibot, pasabot sa effort. Bogo jud ka. Effort lang wa ka kibalo. Effort good. Kanang landingan sa F-lane. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ano ka, Junior? Nga, sige ka maghilak diha. Duwantay ba niya ko sa atong silingan nga namatyan. Wala ko pa kana. Asag nilang good na? Pasensya lang good? Kinintay. Ug mamatay gani si... Unsay mamatay ha? Si nanay tay ba? Okay nga naman di ayong sinanay ni mo ha? Kung si nanay gani mamatay tay. Ayosod sila pa kana. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Okay, class. My next question is, what is the capital of the Philippines? Ma'am. Teacher. O ikaw in-check. Unsa man? Ako until ta imo question ha. Ako dugay na dili Pilipinas. Pilipinas wala kapital. Puro lang utang. Kailangan ba i-memorize yan? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Usa ka amahan, gitistingan niya ang iyang anak kung unsa gini ka bright sama. Nagkanayon ang maong amahan. Dong, 1 plus 1. 2. 4 minus 2. 2. 6 minus 4. 8 minus 6. 2. What is your name? 2. Kailangan